Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Birthday na ko nga. Pero gano'n, lahi man lang akong gibati. Mura mag hawang og ingon sa dili ko na siya makita pag-usab. Ano man? Ay, huna-huna ranin ako kabalaka nga tingalig. Mausab ang yunaw na ni Mab Denise o dili mo ba na mo o piluhin ako kontak na dili. Kaya misaan naman siya. Ay, ma'am. Ma'am, in love ako kanimo. Mahal, kanining dughan ko. Wow, legs, ma'am. Kung magsulat kas blackboard, sexy katanawon ang imong samput. Katumong sa ning kantahana. Igo kayo, haom kayo para ni ma'am. Ay, kay tinuod yun niya. Dili ko makakonsentrate sa klase kung si Ma'am Denise na ang nasa tubangan. Kay magtanaw man tuod ko niya nga nag-discuss pero naglupad po lang akong huna-huna. Nangandoy nga unta. Maako siya. Oh my God. Unsa kining gipati ko. I love my teacher, yes I do. Dughan ko daw mo buto. Wako'y homework, wako'y lesson. Nga kong gihuna-huna. Kang teacher ko nga matahom. Oh my God! Pagdali, kay daghan ka para ba kayo buhaton nun? Oo. Asa ka man, ganong may paingon ka man diha, ha? Muna nakadungog kung mikanta si Piolo, nay. Kadiyot lang sanay, ha? Dili mahimo. Magsige lang kag undang-undang sa baho. Mao man ang musamot mo kadugay nga mahuman sa inyong buhat kay mga linga kay mong mga batanon karon. Lakaw na. Ha? Asa man? Sa imong buhat. Lakaw na og buhatan na ang imong mga lihukonon. Hinomdomi nga nagdagan ang oras, Clover, ha? Tanisaup ng adlaw. Oo, nay. Nanilig na ko balik, tay, ha? Hunonga ka na. Ha? Nga naman, upagani mong ngit-ngit. Mao man gani nga hunongin na. Lakaw sa kusina og pagtak-ang og lungagan. Aron samtang nagtak-ang ka, maglimpyo ka usab. Makadaginod ka sa oras. Kay may 20 minutos ka na lang nga nahibilin. Ha? Layo pa magong alas 6, good. Alas 5:45 mo saup ang adlaw karon, matud pas balita ka ganina. Bote pa sa bot. Dili ka gidi ay makapamana sa akong apo. Maglungag ako. Pastilan. Makabogo, gidi ay ang gugma. Gutom ta. Ganahan na maunta kong matugra pero mamukaw man gyud kagutom eh. Ay. Wa man sa tuod ko mga kaon ganina kay nabisi ko sa lubong ni lolo. Nabisi kong pakita sa mga tao nga nag-uol ko mong wa ko'y ganang mukaon. Mapangon na lang ko eh. Unsa kay dali rang maluto ron sa kusina no? Basin dunay dilata dito. Kadto na lang. Oh, uy. Unsam to? Oh, uy. Unsam tong mi kagilkil din sa kusina. Uy. War mo sinatandog din eh.
Ay, base ng ireng na tingali sa silingan, misoda sa binhi. Misibal sa dayon kay, wa man makasungkab. Sa man si sungkabo niya nga, wa man gani ko'y ilungag. Kabusit niyan eh. Sakto di ay, kay numdum na noon ko. Wa man ay tuod ko'y linungag. Hagbiyan ay. Makalungag jud ko ron nga, wa na si Lolo. Piskot niyan eh. Di ra ba jud ko maumulong ang tarong? Kundi mahilaw, malata sab. Kaya anyway. Magpalit na lang ko sa gawas og lutodaan ay. Masayon pa na. Pero sakto. Karon nga wa na si Lolo, maglutodaan na lang jud ko ini kanunay. Okay, sus may gani kay daghan og bilimos ni Lolo. O para po na ako makiting kung hain niya gitaguan ang iyang kwarta na. Naibaw manggid ko ba? Nga naar ni sa kwarto kay dili gusto si Lolo nga magbangko. Karon, human ko nga kaon ron. Pangitaon ko nagsugod ang iyang kwarta. Wa na makapugong nako karon. Kay wa na siya. Naluto na ang kanon. Ako ng pangon. Oh, husto si nanay. Igusap nga naluto ang kanon. Nahumansab na ko ang pagpanlimpyo sa sala. Yes! Yes! Success! Ako nagyud si Piolo. Wa na laing makailog ni Piolo gikan ako. Kinahanglan nga naami kasuwatan nga pirmahan aron pagmatuod nga ako lang si Piolo. Og wa na laing makailog niya gikan ako. Sugod karon. Nahuman ka na ba? Human kiyo! Ako pa, nay. Ingon bitaw ko ni mo, nay, nga makahimo ko. Basta alang ni Piolo, makahimo gyud ko, nay. Mao nga, hatagi kog ballpen o papel, nay. Alang sa unsa. Alang sa among kasulatan, among kasabutan, nga ako na ang future niya nga asawa, ug dili na siya mahimong manguyab ni bisan kinsa. Kinsay ingon. Ako, good, nay. Ngano man? Kaya naman naman ko sa imong gipahimo nako. Mao nga, daghan kaing salamat sa imong tabang, nay. Tungod sa imong bulawanong tambag, ako gyud ang makapanag-iya sa imong gwapo ug lami nga apo. Makapasanay gyud siya nako og daghanay. Kay dili jud ko mo balibad nga iyang gamiton bisan kanang takigan pa ko. Kinsay ingon. Nanay sad, uy, ako gani. Kinsay ingon ba nga nakahuman ka sa mong trabahoon? Ha? Dili ba matud ko nga manglaba ka pa? Og manilhi ka pas gawas? Unsa man nabuhat ba di mo? Dili ba nga igo ka lang nakalungag og nakapaglimpyo sa sala? Wa ba gani di mo maapil ang kusina? Limpyo naman gutong inyong kusina, nay. Wa na may hugasan. Unsa pa may akong limpyohan din eh? Kana, Kanang kaldero? mga kaldero. Oo, sabi na ko nga, limpyo naman na. Gipangkob naman ganina dihas ubos. Imo pa ka ng kuskusan sa takuling, oy. Pero, wahi naman ang tanan. Dili ka makahimo niya na kay napo, siyam, Uy, uy! otso, Sabi ni, pito, Tay pa na, nga Unom! nagkiyap ka! tulo, Ulo, nanugiyap! duha, alas 5:45, misugod na sa pagsaw pangadlaw. Buoti pa sabot. Dili na ako maangkon si Piolo! Gipamong mo na. Dili, kumusugutan na lang! Ako lang si Piolo! Ako lang sila! Bahala ka diha! Katawa lang diha kung ganahan ka! Basta ka dili kumusugot ka, dili maako si Piolo! Nakagasto na ko sa kong singot o paningkamot! Ha? Piolo! Ay! Asa ka pa ingon eh? Ay! Piolo! Piolo! Ablihin ko ba? Pasudla ko ba? Ay, sa ba? Naunsa ka nga nadokto ka man diyas kwarto sa kong apo? Pagpuyo, natuog na. Matugsap ko! Pes pauli sa inyo or makatuog ka. Ay, tupad kong Piolo! Asawa ka ha? Asawa ka nga mutupad ka man? Future nga asawa! Ingon ka? Oo, ingon ka. Ingon ra ka. Pero wa man mo ingon si Piolo. Mao nga pagpuyo. Dili ko mo dawat og asawa sa kong apo nga lihok. Sama na ko nga, ingan ini naman dyan ko. Clover,
Wa ko'y problema sa imong batasan kay buotan ka man. Salamat, Nay. Kon matog, Si Nanay pa. kung gihansad ka. Maog yun! Kapoy na kayo kung lawas akong pagpaningkamot, Nay. O, tinuod na. Hinungdan nga wa ko'y supak nimo para sa kong apo nga si Piolo. Tinood, Nay? Tinuod na. Wa ko'y supak nga mamahimo kang higala sa akong apo. Pero kotobra diha. Higala. Ay, pero dili ko gusto nga kutob lang sa usa ka higala, mi si Piolo, Nay. Gusto ko nga, mahimo ko niyang asawa. Ay, ay, ay. Dili ikaw ang moingon anak, Clover. Uy, kay ang kaminyoon, kasabutan sa duha ka tao og dili sa usa lamang. Pero what if, ma-in love na ko si Piolo, Nay? Musupak ka ba gihapon nga magkadayon mi? Ha, Nay? Mayo kay naabot ka na. Din kagikan, ha? Fulfilling my dream. Kung sibuot di mong ipasabot. May bagong negosyo kang buot sudlan. It's more than just a business, Dad. It's my future. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!